Giagi sa sayaw ang kalipay ug pagpasalamat sa mga miyembro sa Kadalian IP Farmers Association kon SIPFA human giturn over kanila ang vegetable stall sa mga pulis nga miyembro sa RPSB Cluster 5 niadtong Sabado. Sumala ni Police Lieutenant Rizalito Clapis III pag-uma ang sagad nga panginabuhian sa mga residente sa Barangay Kadalian, busa gipangitaan nila og paagi aron dunay dugang kita ang matag pamilya nga miyembro sa tribo. Ang ilang product is mga vegetables. And so nag-decide me na mangita mig stakeholder para himuon na mong quick impact project as their sustainable livelihood project dira sa ilahang lugar ang vegetable stall. So na mi stakeholder nag-provide pud sila, nag-counterpart pud me para ma-materialize na mo ang ilahang vegetable stall. Karon na sila tindahan. So ilang mga products ito na padulong. So na pud sila mga income, no? So di na sila ma-board sa ilahang balay. Nahimong tulay ang mga pulis sa naangkon karon nga stall sa Farmers Association nga dumalahon sa mga asawa sa mga mag-uumang IP. Daho kayong pasalamat sa CPO, RPSB Cluster 5, ilabi na sa ilahang team leader na si Nanang Clapis III o sa abang mga pulis na nagtabang aron mahimo kani successful makatukod ang vegetable stall alang sa amo ang panginabuhian na sa mga natibo labi na sa amuan na magubo klata. Pasalamaton po nako sa stakeholder na nag-sponsor na mahimong successful ang maong project. Ang Sustainable Livelihood Project nga gihatag sa mga pulis ngadto sa mga miyembro sa tribong Bagubo Klata kalakip sa programa sa gobyerno sa National Task Force and Local Communist Armed Conflict.